Okay, hindi nga mahina makiglaan o nga pasalamaton ta kay bi ani ang atuang higala o gayuma atuang kauban sa buhat no sa Buanga del Sur. Dunay katuyuan no labot sa atong programa aron mapalano usab. Hindi nga mahina Sir Chris Leano, sir. Yes. Maayong adlaw. Thank you very much, man. O salamat kayo sa management sa DXDD AM and FM. Gihatagan tag panahon nga makahimo sa pagkikita nimo o aron mo pahibalo kung unsay nahitabo karong adlaw, July 5, 2024. Today is Friday o usa ka panahon o usa ka adlaw nga mahimo sa pagbisita dinhi sa atong lugar sa Mindanao, particular diha sa lungsod sa Tubod, Lanao del Norte, si PBBM. Okay. Atong katuyuan no labot dili and dunay kay concern nga bot nila ipaabot labi na sa buhatan sa Department of Agrarian Reform. Kani bahin na so pwede na to mga sayran mahatagan og pagtagad og katinawan labot nila so. Now, thank you, man, sa makausap pa. Concerning kini no sa akong complaint kabahin sa duha ka empleyado sa Department of Agrarian Reform dinhi sa Misamis Occidental, no. Ako ning ipahibalo kaninyo nga prior sa akong pagani dinhi ato mga previous months nag-query nami no kabahin sa among properties sa akong uyuan or ang akong lolo no nga nag-iya sa yuta diha sa Barangay Kimat, Tangub City. Ato maguning gi follow up man no kay gatuota nga mayo ang sharing no tungod kay gibutang man sa programa sa split. Kining split program sa DAR mo na ang gitawag nga support parcelization for land individual titling split no. Mo na nga gatuota nga ma-share ni pag-ayo kining kayutaan nga bubalor o moabot og mga 36 hektarya nga mabahin-bahin gyud sa equal sharing ngadto nila ni Engineer Dominador Llanos, Felicissimo Llanos, Manuel Llanos, Porfirio Llanos ug Honorato Llanos no. Ingon man sa may igsoong babae Filomena Llanos, Salome Llanos, Primitiva Llanos, Alipia Llanos ug Magna Llanos. So atong expectation og gani man atong ning gidala nga problema nga to sa DAR tungod kay nakadungog mo ta istorya nga doon na po mga claimants no. Yes, mga parte pud sa pamilya. Mao na nga atong giduol dito nga mahimo equal sharing tanan nga mahatagan sa bahin-bahin daw nga nangamatay na ni mga anak ni sila ni Crisanto Llanos o Montana Torres Llanos. So kana property nila scheme at dugay naman guna. So nanay mga umang mga years no katong mga pag-umangkon mga pag-umangkon o katong mga apo nga nig palusot ng pag-ilaha nga muhimo sa pag-claim sa maong nga lugar. Mao na nga ang sitwasyon ato pong gi-follow up po sa DAR tungod kay gatuota nga equal ang sharing. Pero lahi ang nahitabo. Lahi ang nahitabo tungod kay pipila lang ang gihimuan og matulpa titulo no. Nahimuan titulado ang portion no. Dili to maong mga ngalan. Ngalan atong mga apo, atong mga pagmangko, atong mga anak. Yes, no. Ang nahitabo kisa man din nahatagan. Ang nahatagan nato sa listahan sa DAR. Kabalo na ang DAR ani. Basta ang gusto na mo mugawas gyud unta nga ang mahatagan lagi o katog yung mga luna ang matagan og share katog yun nga mga anak ni Crisanto Llanos o Montana Llanos. So kami nga kami pod nga mga concern nga mga apo kami naunta pod, for example ako under ko sa pangalan ni Honorato Llanos. Kami na pod gid unta mo bahin-bahin from that title gikan sa individual titling title ani mga anak ni Crisanto Llanos. So ayon ani nanang giariglo kunuhay sa DAR ay sa mga empleyado nga nakatutok aning pag survey under sa split program kay this is a World Bank funded no nga programa. Mo na nga gusto unta namo atong previous months nga pag ariglo namo gitando-tando lang aning duha ka mga empleyado
So may ko ang ilang istorya nga, sige, ma-resolve ra na sir. Ato ra na himo ang mapamagi. Oo, sige lang, oo nga. Mabutang yun na sa mga ngalan sa mga anak ng Crisantolianos. All the while, pag-abot dito sa tubod, kaganiha, pagtanaw na mo sa mga titulo, lain ang mga ngalan gihapon, no? Dili na ang mga ngalan sa mga anak ni Crisantolianos. Kini mga anak ni Crisantolianos, nakapa ba di sila diya? Mo na ni nga gusto ta na mo nga sila mabutang sa titulo tagsa-tagsa. Actually nangamatay na ni. Ang mga apo. Unta napabay na pili. Kami nga mga nagsunod nga mga apo, kami ang nihabol, no? Mo na nga gipili lang nila ang kinsay gibuhatan, no? Ang kaning duha ka mga empleyado sa DAR. Excluding di wa siguro kalibutan po dani ang paro. Wa pa ko makamit sa paro mo na gusto ko makikistorya good personal sa Provincial Agrarian Reform Officer. Gabahin nani, no? Kay ging na mapugyo ko sa ako mga amigo nga nagtrabaho sa DAR. Nga dapat gihatag sana ang mga ngalan, gibahin-bahin sa mga ngalan kadto gyud nga mga anak ni Crisantolianos until nga time maabot nga ang kato pong mga anak sa mga anak ni mga apo ni Crisantolianos mo po mo bahin-bahin niya. Okay. So, do sa legal kuno niya ni sa legal nga mga pamagi mo ning atong i-follow up po niya, no, sa atong mga concern, mga abogado nga ato yang ikon pod atong i-consult kabahin ni tungod kay para namo unfair sa ubang mga apo. Pero related ba ni sa Sir Chris do si di Crisantolianos kining nataga nila? Ay tagiya. Mo na original nga tagiya. Related ba sila kaning natagan katong gingon nimo nga duha ka mga apo? Apo gyapon to siya. Maura po gi-appeal gihimuan og mga titulo. So mo nang gingnalay ko sa mga taga katong duha ka empleyado nga wa man ko kakasabot sir, wa ka kasabot. Okay. Ibutan na to ko kasabot. Ang problema nila wala sila mo briefing namo daan. Nga before mi mo ani sa tubod kay gipatuo mi nila nga mo receive pud mi. Ako mo receive pud mi as the president of the clan sa Llanos Torres clan o sa Lanao. Ay akong gipasabot nga ako ko mo receive. When in fact, gingnan pa ko niya magsuot ko kung sinubano nga sinina. I don't know, ako kalibutan ganung magsuot ko sinubano nga sinina. All the while kay sila ra kuno mo abang og sinina, pero kani iso ipakapinala ko istorya kay ako kuno mo receive dito atubangan ni President Marcos. So, mura mig nauwaw ganihang mga paryente kato mga relatives nga gipaadto nila. Kay sige sila pangayo sa mga ngalan kung kinsay mo attend o butambong sa distribution sa title. So, mura ba insulto sa mong part, no? Yes, nga pagtan-aw na mo dito sa katong mga Xerox copy nga mga titulo nga gihimo na nila, wala yung mga ngalan sa mo kaming mga niadto kaganiha mga siguro mga 12 ni kabuok, no? While katong ilang gi-invite mo mismo sa taga katong duha ka empleyado sa DAR mismo. Binyo pagkasuma wa day suma na dito wala may na-appeal sa paghatag sa mga titulo. Sa to pa himuon lang may audience. Pagkahuman gipalabas pa nila nga ako kuno mo receive, no, as the president of the clan. Sa mo lang akong i-discuss din kay mura mag unfair sa mong part, no unfair kayo kay di man maayo ng inyong gingon ana ang pagdala sa mga kliyente ninyo sa DAR, no? So mga kog excuse, no, sa atong paro Provincial Agrarian Reform Officer. Attention sir, no, ipatawag ni imong duha ka empleyado nga gusto na mo maklaro ni sila kung ano sa ilang gihimo nga performance nga dili makahatag og pagpakaulaw sa buhatan sa DAR. Mo na ako gusto na kong ipaklaro kay ang ako naman ko dinhi, nga may kayong sabot ko na sa ako nang giingon, nga ilang tando-tando lang, nga di mo mabalaka, kay kini inyong yuta nga naa sa Barangay Kimat, mainsakto yun nag-share nga to sa pulo ka mga anak ni Crisantolianos. So, sa ako nabalikon ang mga anak ni Crisantolianos o ni Montana Torres Llanos, si Engineer Dominador Llanos, patay na ni, Felicissimo Llanos, Manuel Llanos, Porfirio Llanos, Honorato Llanos, Filomena Llanos, Salome Llanos, Primitiva Llanos, Alipia Llanos ug Magna Llanos.
So wa may question kung ibutang nato nga gihataga na ang uban nga mga apo og titulo nga mo ang uban kay kadubli-dubli, no? Kadubli-dubli. So matingala ka nganong ingon ani ang sistema. Giingnan pa ko sa usa sa mga empleyado sa DAR katong babae. Giingnan pa ko niya nga mao na kuno na sistema nila. Nakurat ko ganiha kaya ko gitawagan kay wala may gyud mo attend ka ganiha sa distribution sa title. Kay nagwonder naming mga apo kanon na ingon ani ang sistema. Murag alang ninyo naulawan po mo. Ulawan po mi. Ulawan po mo kay naamo dito. Oh, namin dito pero wala ni. Gi-invite mo nila nga padto. Yes, oh. Ni wala di ay. Oh, gipugos pa mi. Nga kinahanglan gibalik-balikan ko kung pangutan Wala nila. mo gipangutan aw po yung nga Wala briefing? Oh, Sa briefing, wala briefing. Regarding sa mahitabo. Wa mo yung nga sir, ikuha na lang inyo ha after na lang siguro. Oh, ato ni settle tanan. Wala. Wala. Kung sa may ilang wala ilang mura og mura ba naglibog ko, no? Kay wala lagi briefing. Gay nani ang dagan kalit lang pag-abot dito nga inani na ang mga ngalan ma-appear sa title. Sa land title. So, wa gyud siguro kabalo ani ang paro. Mo na nga isa man na sila. ang isa ka empleyado si Ainel Fernandez o ang ikaduha kani si Aida Halalon. Oh, so sila mo'y ga-coordinate na mo closely, no? Regarding aning pahigayon, no? Sa pag-giingon lang pag-apod-apod niya sa title nga under na sa pulo ka mga ngalan sa anak ni Crisanto Llanos. Maginaw ta kung naglantaw karon ang taga provincial Agrarian Reform Office. No. Nga mahatagan pa niyo pagdagan nila. Katinawan. Oo. Tao nila. Basin niya kani mga tawana dahil dagan nagpasalig, di ba? Yes. Oo. Lali makagitagaan mig ID nga dili amo mga ngalan. Ngano ba? Kay para na kuno mo audience lang mi didto mo appear. So, di ba something wrong? Di ba? Murag di gyud mayo. Na mo adto mi dito. Mo appear mi pagkatapos parisibon mi og mga title nga walay mga ngalan namo. Yeah, tagaan mo ID. Tagaan mi ID nga dili amo ngalan. Green in fact gipa balik-balikan pa kog istorya nga mapadala ko no kog picture kay ang kuno picture nako mo gamiton sa pag-plaster sa ngalan o sa ID. Oh, so mura ba ko kadula lang man mura maghihimo po may binata na lang mi ani nila, ha? Nasayod ta nga inani ang ato mga mga patakaran diya sa pag tabang ninyo sa mga beneficiary sa mao nga buhatan. Basin biya ko kalibutan ang atong paro ani. Yes, oo. Wala yung kinahanglan nga mga ikog dispensa sa atong Provincial Agrarian Reform Officer. Sir, kindly check your personnel, no? Ilabi na katong duha ka mga ngalan akong na-mention. Kay makaulaw kayo, no? Murag para nako as a media practitioner at the same time dugay na ta no dinhi sa Osami City nagpuyo wa po ko ka dumaw nga nabanhigan ang ngalan sa DAR. Yes, oo. Sa paro di ba kamo kita nga mga members sa media. So manghinaot ko nga unta makorek kini labi pa nga miingon tong babae nga mao na kuno ni naandan nga trabaho. Kung ko kasabot kay kaganiha gitawagan man ko nila. Questionable para nako. Wala nakaingon kong ha. Buad to lang dito atubangan ni President Marcos niya. Mura na may mga kiko dito, mga audience lang kunuhay nga nakadawat og land title pero di tinuod. So, manghinaot ko nga masayon nini ang atong paro. Paro sa makausap pa mga kong dispensa. Wala ko mo for basin nila documentation lang kunuhay, di ba? Mura. Ayun na no. Basin pa nga ato nagdawat na sa mga land title pero dili tay mao ang nagdawat. Documentation lang kunuhay. Purposes. Purposes nila kunuhay. Mo na nga naluoy ko ni paro hinaot nga atong Provincial Agrarian Reform Officer mapatawag ni mo ang duha ka mga empleyado. Dito sa DAR Zamboanga, it's not Zamboanga. DAR Misamis Occidental. Osami City. Osami City, naman dito naka-base ang paro. So, napay query ni mo, man? Yes, sir.
Kaganiha dito sa gigan di ba? Sa tubod. Katong mga kauban nimo no dito sa tubod do kana sa gihimo distribution. Nagkalain mo to silang lugar at taga-asa man to silang uban do. Di na kay ko concern adto sa Kato mismo ang inyong mga kauban ba? yes. Ang ako mga relatives to. Mga relatives nila, yes, na from Mahayag, from Lanao del Norte. Nanhi lang yun sila. Dito yun sa kay Pero nakawang. Ang ilang nakawang tungod kay wala wala day mga kanang mga Wala sila napil sa pag-receive sa mga title. Makaulaw kayo. Yes, oho. Imagine kung ko na president na ko na sa Pilipinas. So, of course, mo garbo punta nga ang presidente mismo gahatag sa land title. No. Nya di tinuod. Sa uban tinuod, maybe sa akong ubang mga relatives, pero sa amo wala. Gihatagan lang ni ID nga dili amo mga ngalan at the same time wala title. So, manghinaot lang ko nga ma-investigate ni sa tong Provincial Agrarian Reform Officer. Maginaot ta kay usa kita mo ang ano na yun na. Yep. Oo. Ano yung mga hukos-hukos. Dali man kagaignan ka nga mo na mo practice. Mo na mo yung practice nila no. mo na ko. So natingala ka mo sorry. Okay, Sorry. Murag questionable bitaw no. Yeah. Questionable. Mo na ko gingon nga nakawang lang. Mo nang wag ko maka kuan ba? Wag ko maka agwanta na kaya kung di man angay ni maingonan kay sige panawagan ng atong presidente sa Pilipinas kaya tarong maguna ingon naon kapag dala tarong na ang pag-implementar sa mga proyektong ingon na no di gyud na maayo so manghinaot ko nga adunay kuan kausaban no, sa mga sistema nga ingon na basig walay kalibutan ang paro nato nga mo na gihimo sa iyang mga empleyado. Okay, so maginaw to sir, matubag din nila, no? Dapat. Sa paro o sa duha ka empleyado. Atong duha ka empleyado sa DAR. O sa city. Yes. Maginaw tayo matagan ni Uga. Katinawan po. Usa kita mo ang inuna nga. Abot din dito, kato mismo palang ID nga dili din yung ngalan. Questionable na biya to, di ba? Correct. Ano na, ipasulod mo dito dayon. Masuoton pag ganit ka o ganang subanin na tayo. Pagtuo na. Kasi sila pa'y moabang gano'n. Wakan may tugot nga. Yeah, wala lang kay paingon-ingon sila mo abang at the end gitawagan na po ko nga wala man dai ka wala min kaabang sir. So kanang ginagmay nga mga kuan ba ginagmay nga mga murag binuang man no. Murag gyud makahatag og sana kanang bitaw worry ba kay nani ba practice sa atong kuan buhatan inana ba ang practice ini mga ahensya sa gobyerno instead nga mo resolve puro makaka-create pa og dugang noong kasamok. So kana lang siguro sir man no. Okay, so buot na to matag pagdaga no mga concern nga ahensya Department of Agrarian Reform o sa Ames City and sa Paro Provincial Agrarian Reform Office no provincial hatagan kini og pagtagad ilang response lang no. Yes, so sa ko nag-ingon atong station sa ko nag-ingon man yes sir posible nga way kalibutan ini ang Provincial Agrarian Reform Officer no. Di po ko motuo sila tanan yun na kana lang duha gyud kay kaniramang duha ka empleyado mo atong gi-coordinate closely. Thank you so much. Salamat kay man. Okay, so thank you, salamat kayo Sir Chris Llanos no. Biyapit din sa station aron paghatag og pagtagad labot sa mga concerns. So ato gitagad og pagtagad.